Yellow corn ko naman. Isla ati badok yellow. Ngam! Ngam! Ngadiyo? Rakrakam. Wow! Ano ka makam? Agluto tayo kakabsat ti ginisa nga mais na adda ti kubay na. Kubay na pampahaba ng buhay. Nag-press pa'y kakabsat. Kasing press yung kakabsat ko. Wow! Taday ti kakabsat yung hanga fresh. Ang pinagtigos. Kita nyo man nag-fresh dahil yung mais ko na Yellow corn ko naman. Isla ati badok yellow. Partner nga! Nyapin din. Ako kainsan siya dahil ta. O ako kainsan siya talaga. Gotta cry to keep from laughing. My eyes are playing tricks on me. Pudot! Nabimas kang kapsap! Wow! Ganyan, tigsa tudaw! Nang mangog yung siguro! Mga! Madiyo? Rakrakam! Ganyan yung makam? Oh, may ganyan kapsat taag, kaldo tayo yung kapsat. Sumurok na tag sa pri. Papasanok na yung balkon. Puro yelo ka kapsat na. Nalang. Gimas. Awat na pwede di kapsat yung taktak. Diet ka mo. Basta ko nga ipagbangag. Diet. Ang makagay diet. Sunod yung padak ta. Kaman na kapsap. Sunod yung padak ta nga ka na ang ibagbaga nga. Nag-diet. Nag-diet. Mapabot mo lang ti. May sa tawon, duwa tawon na wala. Ang mga makagay diet ton. May isa ka nakidaya niya. Diba? Kamit. Babayong kakabilap. Tano, banakak ti mga. Nakagatuno. Itaklitak ko pinagsubok na dadakto ka. Ato ti bashers na ti kapsat. Baram na kalding mo na niya pa, ma'am. Mag-night kakapsat ko.